Hello ka parokya, aduna na sad kita isgutanan karon mahitungod sa liturgical music. Kini mao ang partisipasyon sa kongregasyon o sa mga tao sa liturgical music, no? Naay mga trabaho ang choir or kaning ministerial nga tahas sa choir or kanang ginatawag natog ensam, kanang group of instrumentalist. Mao ang pagkanta sa lain-laing part sa misa nga dialogo o pulihanay. Pipila ka mga bahin sa misa adunay kinaiya gyud nga usa ka litania. Kana bitaw ang choir or kantor mo una unya motubag ang kongregasyon, or pwede pod ang pari mo una motubag ang choir o kongregasyon. Naay mga part sa misa nga ingon ana. Ang klaro kaayo is kanang Ginoo kaluoy kami o kanang kordero sa Dios. Pwede kaayo nga ang kantor una mo kanta, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, unya motubag ang kongregasyon og kaluy kami. No, klaro kaayo nga gituyo nga ingon ana gid ang iyahang kinaiya, no. Ang ubang bahin sa misa mamahimo usab nga kantahon sa dialogo o alternation, puli-puli. Ilabi na ang Gloria, ang Credo o ang tulo ka prosesyon na kanta, ang entrance, ang pag-andam sa gasa ug ang communion, no? Kini nga pamaagi sa kasagaran nagkinahanglan sa porma sa usa ka congregational refrain, or ang mukanta sa refrain is ang congregation, unya mukanta sa verses is ang choir or ang kantor, no? Pwede kayo nga ingon ana. Unya ang choir mahimo usab nga magpauswag sa pag-awit sa kongregasyon pinaagi sa pagdungan og harmonies or kanang second voices ug kanang mga descants. Kanang discount matingala ka na ay kanang soprano nga mulahi bitaw siya, or sometimes tenor nga maalaan ninyo nga nagsinggit-singgit pero dili part na siya sa beauty sa song, ginatawag na siya og discants. Ayon na mo katingala ana. Okay? Manindot ang liturgical music tungod ana nila. So kung naamoy mga laing pangutana or laing mga suggestion, paki-comment lang sa baba. Ug ayaw kalimot sa pag-follow, sa like ug share kay para mas mudaghan ang ato ang knowledge about sa liturgical music. Dili ta matingala ug dili ta magpataka og saway. Okay? Tabangan nato ang choir nga mapanindot ang liturgical music. Pinaagi sa active participation nato nga mga katawhan. Diri lang sa Taman Kaparokya. God bless kaninyong tanan.